isugod ang mga utang ug ang among kalapasan. Imtan papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon karong adlaw atong gihandom si San Bernardo, usa ka abad ug doktor sa simbahan. Aron mahimo kitang angayan paghalad ni Santos nga misa. Maghinusulo na kita sa atong mga sala, pangayoon nato sa Dios iyang dakong kaluoy ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, mahimo ikaw kang San Bernardo nga abad nga nagdilaab sa gugma alang sa imong balay ug maghayag siya ug mapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi siyang pangama, kami magmainiton sa mausab nga espiritu ug maglakaw kanunay nga mga anak sa kahayag. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ubad kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ipakita ko unsa kabalaan ug kahalangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan, aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo. Pinaagi sa akong buhaton kaninyo, diha gayod sa ilang atubangan. Kay kuhaon ug tigumon ko kamo, gikan sa nagkalain-laing nasod, ug dadon ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo og limpyong tubig, ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagpamaki Dios. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong matig-a nga kasing-kasing, ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu, ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Adto na kamo puyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ug mahimo na kamong akong katawhan, ug ako mainyo ng Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako o Dios, ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. Tudloan ko ang mga malapason sa imong mga dalan, ug ang makasasala mamalik kanimo.
Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Kay dili ako mahimuot sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mo dawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus o mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumpira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpaybalo sa mga dinapit nga padtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangiri na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay. Kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan o dapita ang tanang nga inyong makaplagan. O ang mga sulugoon na ngadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo og dautan, og napuno sa mga tao ang dinapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, o nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutanan niya siya, higala giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal. Apan wala mo tingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil o gilabog siya ngadto sa kingitan sa gawas. Dito maghilak siya ug magkagut ang iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sabingay sa pag-ingon, kay daghan ang dinapit, apan jutay ra ang gipili. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kagabi wala damha tanaw ko o kanang YouTube history sa kaning banda nga Yano o diin na niya nila kuha ang kanta nga Banal na Aso, Santong Kabayo. Usa din kasinatian sa usa sa membro ana nila nga nisakay og jeep. Nya ang jeep gipara sa usa ka babay nga nagdaglosaryuhan. Nagsigig ampo mintras nagbiyahe ang jeep. Pero pag abot sa simbahan, no stopping man, ito na sa unahan gipahunong ang sa driver ang jeep. Perting pamalikas sa babay nga nagkapot og rosaryuhan. Oo. Mga igsuon kanang Diyos nun kay tanawon, pero ang kinaiya, muna di makaon og iro o baka kahadlukan sa makabayo bay noon. Ang atong ebanghelyo karon nagisgot kabahin sa sambingay sa kumbira sa kasal. Diin daghan ang dinapit, gani ang tanan gidapit.
Pero bisan og gidapit ang tanan, kinahanglan po di ay og decorum, kinahanglan po di ay og dress code. Ug mao ni ang atong pamalandongan mga igsuon. Kay ang tinuod nga sinina nga ato ang sulubon sa mga tawag o mga imbitasyon sa Dios mao ang limpyo o kanang mahinusulong kasing-kasing. Gidapit ang tanan, pero nanginahanglan pod og conversion diha sa kaugalingon o kanang iman pagkakabig diha sa pagtuo. Una sa tanan, gidapit ang tanan, pero dihay pipila nga wala mo sugot, wala mo tando, wala mo sanong. Kay para nila, naman sila trabaho, naman sila negosyo. Mga igsoon, sama sa atong kinabuhi, ang Ginoo kanunay nagdapit kanato sa pagpakikiusa kaniya. Pero usahay kita mo balibad, mayon ta naapa ko'y trabaho, naapa ko'y negosyo. Ubanan sa lako akong pamilya kay tagsara may makita. Ug unsa pa na diha, mayon ta nga busy pa ko sa social media. Pero mga igsoon, hinumdumi kini nga ang asa gani atong kasing-kasing tuwa po dito ang atong paghigugma. Muna nga ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga ang Ginoo malipay nga naa kita diha sa iyang kiliran kanunay. Di lang kay mutuman ta sa mga imbitasyon kundi mahiusa unta kita kaniya diha sa iyang panaghigalaay sa usag-usa. Mga igsuon, mo kini ang sabingay o maayong balita alang kanato, daghan ang dinapit, apan jutay ra ang gipili. Kay ngano man, daghan man maayo kay tan-awon, pero ang kasing-kasing corrupted na diay. Daghan pod nga dili sila ingon ana ka maayo tan-awon physically, pero ang ilang kasing-kasing nagsalamin sa kasing-kasing sa Ginoo. Sa katapusan, nainangutanan nako, Father, unsa may gamit ang eskapularyo sa loobon sa mga membro sa Carmelites? Ang giingnan nga, kanang eskapularyo, simbolo na, apron, gina siya kung magluto ta, musuloob matag apron. Simbolo na siya, o protection, nga ikaw, aduna kay gisulong grasya sa Ginoo, batok sa mga tentasyon o kadautan. Apan, kana siyang eskapularyo, kuha na, physical na aspect. Ang tinuod kay eskapularyo, maong pagsulob sa Diyos nung hiyas, diya sa imong kasing-kasing. Amen. Palihog manindog. Ang Diyos nagdapit kanato ngadto sa kumbira sa kinabuhing tunhay dito sa langit. Mangayo kita sa atong mahigugmaong amahan alang sa tanan natong mga panginahanglan. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Ngang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mulambo ug makabig ug daghan ngadto sa kumbira sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang mutubag sa tawag ngadto sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa pagbaton og putli ug manulsolong mga kasing-kasing. Makaplagan kitang takos nga mosulod sa kumbira nga giandam sa Dios alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga dadaon nato ang Dios nung kaluoy ug kaayo ngadto sa mga masakiton ug sa mga nanag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo didto sa balay sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nga amahan, gilapit mo kami, aron makiguban kanimo didto sa imong gingharian.
Sa mo pagampo alang sa uban, tabangi kami sa pagdala kanila, uban kanamo nga na sa kumbira, nga giandam si mong anak si Jesu-Kristo, among Ginoo. Amen. Langit no namong Ama, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayad, ning imong mga binuha, bayad sa mong kasaypanan, dawata himua, nga among kaluwasan, dawata himua, nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo, mga halad, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimayat sa ingalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakramento sa panaghiusa o panagdait, nga na sa imong kahalangdon. Kabi nga naghandom kang San Bernardo nga abad, nga dugangan sa lungganan sa pulong ug sa buhat, naningkamot unta gayud alang sa kahiusa sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungang mga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa iyang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos o sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa maabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, nagadahi kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto ang mga obispo, sa iyong mga kaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Imo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan gamit ang pag-ampo itudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamot samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sugod, nagsuguning tanan.
saging arian mo. Magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat, Ginoo, nining pagsaulog sa piyesta ni San Bernardo, magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga panig-ingnan, ug tinudloan sa iyang mga pagtulunan. Madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao, nga mao si Jesucristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.